Bandang alas 12:50 kaganihang kadlawon Marso 26, nagpahigayon og drug buy bust operation ang mga pulis nga miyembro sa Turil Police Station 8 sa Purok 7, Barangay Bato, Turil District, Davao City. Ug napalitan sa pusher buyer nga pulis ang target sa operasyon nga ilang giila nga si Elisado Pakibot alias Lupin, residente sa Rasay Street, Turil, Poblasyon. Matod sa report sa mga pulis, misukol ang suspect ug giunhag pusil ang pulis atol sa operasyon. Hinungdan nga nabaslan kini og naigo. Gidala sa ospital apan namatay. Recover sa mga pulis ang gituhang shabu ug revolver. Bandang alas 3:45 kaganihang kaadlawon Marso 26, napatay sab sa mga pulis nga miyembro sa Eden Police Station 19 ang target sa drug buy bust operation sa Barangay Kilati, Turil District, Davao City. Giilya sa alias Ninin ang suspect nga top 2 drug personality sa illegal nga droga sa syudad. Na-recover sa mga pulis ang balor 97,600 pesos sa gituhang shabu ug .38 nga revolver. Ang duha ka mga suspect ikapito nga namatay sa drug bust operation. Human ang deklarasyon sa War on Drugs ni Davao City Mayor Sebastian Bastay Duterte na iyang gianunsyo niadtong Marso 22, 2024 atol sa turnover ceremony sa bagong direktor sa Davao City Police Office. Sa record sa DCPO, gikan Marso 22 ngadto sa 26, 2024, nakapahigayon na sila og 21 ka mga operasyon batok illegal nga droga. 17 ang naaresto, 7 ang namatay ug 1.3 million pesos sa illegal nga droga ang nasakmit.